May numero nga 666 ang Santo Papa ang mananap sumala sa Biblia. Ang mga igsuon ko diha ni Kristo at ang tubagon kining usa ka membro sa Seventh Day Adventist nga grabe ang iyahang pagpangakusar sa simbahan nga Katoliko. Nga ang Santo Papa kuno mao ang 666 o kon numero sa yawa sumala daw sa Biblia. So kung ato siyang sundon ang iyahang argumento, ang Santo Papa kung ato ang i-refer sa history, sumusunod ni San Pedro, isip mo ipangulo sa simbahan. Nan kung sumusunod ni San Pedro, sa ato pa si San Pedro di ay usa di ay ka 666. Mga pangakusar ba nga kanang ingon ta nga walay insaktong basihan nya mao na nga ang simbahan nga magsige lang og pangdaot. Imbis nga manghakot sila og mga tao, magkasutay hinuon ka ang simpatiya sa mga tao. Ang mga tao kung makabati bisag unsa pa ka kamaayo magwawali, apan dili mawala nimo ang pagpangdaot, ikaw gihapon hatag og dili maayong pagtulunan sa ato ang mga kaigsuonan nga mga inosente. Kini siya mao si G-Boy Abillanusa, usa ka membro sa Seventh Day Adventist Church.